Turnover na sa Davao City Government, pinaagi sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang tabang pinansyal sa syudad ngadto sa mga lugar nga grabeng naapektuhan sa Bagyong Christine sa Luzon ug Visayas. Atong saro nagdetalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, malipay yung gidawat sa mga local government units nga apektado ni Bagyong Christine ang financial assistance nga gi-turn over sa City Government of Davao. Samtang sumala sa LGU Davao nga ugaling doon na pa yung igo nga kalamidad sa syudad, igo pa ang pondo alang sa disaster response. Sumala sab sa PAGASA karong bulan sa Disyembre o una matapos ang tuig 2024, posible nga doon ay igo pa nga bagyo sa nasod ug moagi kini sa Mindanao. Personal nga gitunol ni Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Alfredo Baloran ang 1 million pesos nga cash assistance gikan sa City Government of Davao ngadto sa Provincial Government of Catanduanes. Ang maong probinsya usa lang sa 35 ka mga LGU nga naigo sa Bagyong Christine nga nagdeklara og state of calamity nga nahatagan og pinansyal nga tabang sa Davao City LGU. Busa, gipaabot sa Catanduanes government ang ilang pasalamat sa tabang sa mga taga Davao City. Kaya sugod itong November 20, si Colonel Fred Baluran, ang ato ang department head sa CDRMO, nibiyahe siya o ang iyang schedule from November 20 to December 4. So, 35 ni ka local government units na ay highly urbanized city o naapoy municipalities. Kini ang mga LGU sa Region 3 sa Pangasinan, Region 4A ug 4B sa Laguna, Batangas ug sa Region 8 sa Samar ug Leyte. Una na giaprubahan sa Davao City Council ang pag-alokar og 17.7 million pesos nga cash assistance alang sa mga apektado sa bagyo. 300,000 pesos alang sa mga municipality, 500,000 pesos sa mga syudad ug 1 million pesos alang sa mga probinsya. Sumala sa CDRRM Council nga doon na pa'y igong pondo ang LGU o galing doon ay mga kalamidad nga moabot sa syudad. We have enough funds sa city government. So before the year ends of 2024, nanagoy nakapundo yun, either na ay disaster o wala, andam yun ang city government nga adun natay contingency fund na i-reserve para sa ato apo magamit sa ato ang katakbayan sa Davao. Sumala sa PAGASA, gipaabot nga posibleng dunapay usa o duha ka bagyo nga mosulod sa nasod una matapos ang tuig 2024. Sanglit misulod na ang amihan season, dako matod pa ang tsansa nga moagi kini sa Mindanao. Sara sa posibleng pagdaot sa panahon dala sa ITZZ, sumala sa kining CDRMO nga gawas sa 24/7 nga nakatutok sa pagbantay ang mga personahe sa CDRMO in coordination sa mga BDRMC nakaalerto sab ang Ancillary Services Unit ug ang City Engineers aron sa pagdeklag sa mga kanal aron nga malikayan ang pagbaha sa mga areas sa syudad. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.